Uy, Tonyo, good morning. Today is June 29, 2025. Time check po doy. Mga alas 8. Hindi kita yung merkado. Hindi lang kita baka nagtikang. Malibot kita ang burnout pagod. 6 to 6. Punta kayo nyo. Oo, kung saan kita ha. Basta Sa Domingo. Oh, gido na, matilog kita. Wala na ito palit oh. Oo. Oh. Kulang yan ng turunggong kay brown out. Nabukado. Mo pa yung bubutahan yung gatas. Puro ito na yung low. Gusto lang ka ng 20. Pwede dili ka ng 20. Ito. Ah, mga bulad. Mga bagong. Oh, nakaambit kita ka ng 20. Oh. Oh. Sa kay Tonyo mo rin. Oo, mau di ay. Sige, ano niya oh. Oh, ada na. Oh, sige. Thank you ha. Kami. Oh, thank you. Oh. Welcome to Kulipaw. Ngayon pa yung ma-upload gabi. Pero short pwede. Pulo-pula na ikaw mo ha. Ito na. Malibot lagi at merkado naman. Oh, bubugiyot. Marisyo. Oh, labi natin ini. Marisyo gihap. Man. Punta kayo nyo. Oh, kung saan kita ha. Basta Sa Domingo. Oh, gido na, matilog kita. Wala na ito palit oh. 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 Sarado. Ay, tadi surut naman. Burn out. Marasa good talaga. Marasa Litson, Kanawan. Man? Aton nguyong. Chinese nguyong. Man. O sige na. Ay, makaula. Matanan na ito mukha. Ha? Oo. Adila naman. Kulang yan ng turunggong kay brown out. Brown out good man. Mamdilit marisyo. Nagbebenta man tambalik yan. Wala kang maginakan. Mahulog ka. Siupaw. Mano? Siya daw tala, isa Uy! guys. Kapay nga ka mano?
Marisa ko talaga Domingo. Ano na tatay? Adi para buho nga ako ano. Amo ito niya. Para Ruwa mo lagihat nga ni adto. Bay naman na kasi na ating tatay. Ay mong pugon. Naaro yung naaro ko yung barato. Kaya naka 1 million ko na ako. Kasi na ginawa ko. Ano na, music? Ate batak. Ano yung parang? Dati mababat yan din sa Naol. Marisigod din niya ano. Iba-iba good man ito. Ito yan, abukado. Mo pa yung bubutahan yung gatas. Napigyan may suga. O generation. Mapay kay gimparong anay. Oh, mga budo. Mga bulad. Law-law. Namati ko. Magpagtadaan kita ng law-law. Puro ito na yung law-law. Gusto lang ka ng 20. Huwag na kuya. Hindi po na waray kulay. Masarap na, sweet pa. Kamawang. Pwede dili ka ng 20. Ito. Oo. Mga bulad. Pagong. Oh, nakaambit kita ka ng 20. Ay, 20-20 lang ko no, 20-20. Boss pa yun eh. Oh. Yan pa yun nga gabi. Short lang ni tato niyan makukuha kay brand out. Oo. Hello! Hoy, mo pa nga aga. Welcome to my life. Adi man? Parang Hello everyone! Welcome to my vlog! parang Hello vlog! pwede tilaw. Ha? Pwede tilaw. Pretty good. Mura ko sa ini dito mo. kita. Ari Oh, size. O ka di 30. Kuha na ano ba ito? Tabliya. Ari tilo? Ada nasa kedua. Anay, di lumaya. Tatangan na lain kuan, panalipdanan. Ano plan kids? Sangkay tonyo. Ikaw dahil sa ano? Ano? Sangkay tonyo. Sangkay to niyo. Magkita dito ko sa A1 vlog. Oh, nakita ka ngayon. Sangkay to niyo. Oh, goro. Salamat. Sige. Welcome to my vlog. Lutong tumilag. Oh, yan yung mga kuan din eh. Kada Domingo May yun eh. mga barol nga kuan, tamban, budo. Oh. Sangkay to niyo mo rin. Oo, mau di ay. Sige, ano yaw? Oh, ada na. Oh, sige. Thank you ha. Sa kami. Oh, thank you, thank you. Hoy. Welcome to Kulibaw! Oo. Oo. Lalo may lang yung tigkit ha. Ito may lang napalipat. Mga din mga kon, mga bulad dili. Ataraya tayo din hit bulad. Hindi tayo paghinalabaon ha. Yan na. Yan naligid-ligid lang nit aton. Doon. Kadaliwan ma ako na kita malbom po na kita inin.
Ano? Asya na. Philippines. Mga bulad dito, karasan itong bulad yun. Yan ang marasan yan, ang lawlaw. Kinikirisan laba, ugasan anay. Iti ba di rin na ginugasan niya ratkuan? Lawlaw. Yan pa yung ma-upload gabi, pero short pwede. Alaga daw. Ay, bong. Ate, nangaluan ngaran. Sorry. Paano ka ba't ngaran? Budoy. Ay, ano ito? Baka kadakot nga salsalon. Wala ni. Hoy! Oo. Ma'am, bububugi yun. Oo. Oh, music. Oh. Oh, tala, sugaron tanala na ini na. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabili lagi ngayon, ubos ng sangkay. Ako yung sangkay Tonyo. Good night, si Dreams, mama. Chup-chup po, mapay nga Domingo ayo. Oh. Bye, Brad. Okay.